Hey yo, welcome to another episode of Alisanity Podcast. Mag-take a break sa siguro ta sa ato ang mga life stories. Ato ra na i-continue pohon kay na catch up naman ta sa kanang murag Australian story nako ba. Like mo to siya tanan. Anya karon is like ganahan ko nga i-promote ni nga podcast sa kanang koan Facebook. You know kay daghan mo jud kog followers sa Facebook. Gusto na ko maghimo ko kanang mga short story, kanang short stories na noon kanang mga short videos ba, mga reels ba sa ako ang koan gipang storya diri sa podcast pero daghan jud kay kog problema sa Facebook yun. Like di ko ganahan nga kanang for example if akong i-cut ang kanang gamay ra gud kayo nga reel good or short video ra ana nga episode dili gani nila makuha ang tanan nga context gani about ana nga episode like murag wala sila idea unsa joy kuan ka ng akong gipang storya ana tanan wala sila kay bawon sa sinugdanan ana wala sila kay bawon sa ending ana kaya ang mga short videos para ra gina sa kanang mga reels mga gagmay kayo attention span gani lang ganang inabutangan gud nimo og mga subtitles good nya na mga background music something nga kanang pangkuan jud sa ilahang mga attention kuha jud og attention ba unya mo na akong plan para ma-share pod para ma dungog pod sa uban pero daghan jud kay problema sa Facebook kay daghan kayong walay respeto, daghan kayong magpataka og comments, daghan ka ng mga I don't know, unsa na pagstorya, unsa na pagkuan, explain, pero hunahunaan lang ninyo nga, for example, kamo no, mag share mo og story. Like for example, naminaw mo na ako ani karon, nagstorya ako or like nagtanaw mo sa akong video or whatever nyo ang gikuan ani unsa ninyo pag-consume kani nga episode. For example, naghuman na nga episode no, mag-record mo og inyong kaugalingon nga story. Like bisag unsa ra gud nga story good katubang nahubog ka og maayo, katubang like na sad ka, katubang naulanan ka og maayo. Kanang bisag unsa ra nga random ra jud kayo nga story ba. I-share na nimo sa Facebook. I-try og kuan video imong kaugalingon i-share sa Facebook unya. Maka-receive ka og kanang mga random weird comments nga wala ka kaila good mga random people lang wala kay ila niya pang komenta na nila nga unsa pa na ilang mga pang comment dra like for example mo comment sila og pag sure oy or like taka mag storya dra or kanang kaning ana ba so murag magduduha ko nga unsa man share na ko ni kani nga mga story nako i-share nako ni sa kanang Facebook mo nang ang video format ani is naa gyud sa YouTube alin sa niti podcast sa YouTube unya ang audio version ani is naa sa Spotify naapod sa uban nga kanang Apple Podcast or like bisag asa kay gamay ra man gud ang aware ana nga mga platforms ala naa pa di ay lain nga kanang website di ay except sa Facebook weird kay ang Facebook ron especially sa Philippines no pero I think dili ra jud sa kuan Philippines I think naapod sa other countries pero sa Philippines lang kay Pinoy man ta mo lang na ato ang imurag basihan sa ato ang kuan tawag na ay data or something ana sa Philippines ang Facebook ang ilang gigamit sa tanan wala sila idea nga napay mga YouTube dara wala sila idea nga naay mga laing-laing website sa internet kadako ang internet kadagang website sana di ba like na mga google.com unsa pa na like na mga news websites na mga etc. nga mga websites pero mostly sa mga Pinoy nga akong nabantayan Facebook ang ilang gigamit nga kanang murag diha nila makuha ang mga news dira nila makuha ang mga chika mo na ilang gigamit sa kanang like halos tanan mga memes gigamit nila sa tanan like wala sila idea nga shit napam day uban nga kanang mga websites na mga platforms I think tungod jud ni sa katong content monetization jud dili man kayo siya grabe sa una good katong naingon na nako ni sa katong kuan goodbye video end of an era video nako sa Facebook nga tungod sa content monetization, daghan na kayong tao ang nainganyo, daghan na kayong, like, mura siya na-crowded ba? Grabe na kayo ang ka-crowded sa Facebook, no? Like, even sa ako ang family, ang mga iro na ay Facebook, lola, na siya Facebook, tapos lang mama, papa, mga manghod ako na ay Facebook. Kanya, imagine sa whole barangay ninyo is na may Facebook tanan. Sa whole municipality ninyo is na may Facebook tanan. For example, taga Cebu ka, ang tibuok Cebu, tanang lungsod sa Cebu, tanang barangay is na sila Facebook tanan. The whole islands of the Philippines is na sila Facebook tanan. Unya, since gatong content monetization nga naka-discover sila nga shit, makakwartam, di kagingani di ay no? Maghimo kang Facebook page niya, mag-content ko gawag bisag unsa dara good. Shit, mga kwartam, di kasi na-crowded na jud guys iya gyud. Unya,
bisag unsa ra nga mga content ang pangbuhaton, like kana mga scripted nga mga comedy, katawa-katawa nga kana mga scripted nga kana mga pranks. Imagine good sa kadaghang naghimo og kuan page, nag-upload og content. Like for example, 5 ka tawo no, mag-upload na sila og kuan tag 5 pod ka mga reels tanan, di kadaghan na ng mga videos. So nagbaha na gani ang content gani na crowded na sig maayo ba. Dili man ni ingon nga kanang so magbuot ng galin nga magtinabangay na sila dira nga at least mga kwarta na sila. Wa gyud problema ana no. Like go mga kwarta mo. At least nga naay kuan good pang grocery or sweldo-sweldo ni Meta dira etc. Pero if kamong tanan like pila makabuok like 20 ka people nga naghimo og like butang lang natog 20 good ana bang ginagmay lang ba 20 ka people nga mag-upload ng 20 ka people og 5 ka reels yung magana sila nga count me in tayo dito mga idol support tayo sa isa't isa like tulungan natin ang isa't isa like nga na like okay do what you gotta do. Pero grabe ka crowded oy. Grabe jud ka crowded. Every time nga mag-scroll ko, it's like unsa man nga content oy. Naputoy one time na kita na ako nga kanang mag-imbalsam mo gani sa kanang unsa tawag na? Kani sa morgue ba, punerarya ba. Mao yang content. Like mag-makeup siya og patay nga tao. Nasa sila sa kanang murag room gud kung asa ng patay nga tao niya limpyuhan nila nga na ba. Mao yang content. Kaana ko nga kaluod ani oy like anything lang gyud kay ma-viral dara or like para lang jud sa content whatever. Naway uban nga kanang mga bata. Kana jud mga bata jud maluoy jud ko kay wala mo sila idea gud nga gi-content sila. Like imagine ikaw wala ka idea gi-content ka sa una ni mo dako naka kuan man ako katong gi-content sa una. It's like unsa mo ni mo na paglikay sa mga mata sa mga tao nga wala mo kay idea ato. Di man to nimo choice nga i-content ka sa imong ginikanan or like unsay imong content nimo ana. Ikaw kung mag-choose ka mahimo kang content creator, imo ra gyud ang choice nga na ba. If naa kay ipa-appeal like appeal ka sa akong video mo na sila nga di ra ko mo-appeal sa imong video kay respeto ila nga dili ko mo-appeal nga na okay wala na problema kami lang ana ba pero bata mo content is like dong dai ko ana diri dong dai ana ba wala man sila idea oy. Daghan na kay mga comment sa imuhang sometimes sa mga bata imuhang ipang-upload no content is like naay mga ganahan og mga bata didto nga kanang mga ng mga luod kayo nga kanang mga PDF file ba nga na ba like wala kay idea nga katong imuhang mga content sa imuhang anak is like ilang na to gipang save didto ilang na gipang katag didto or unsa pa na dira pero para nimo it's like content ra na siya pang reels ra na siya pang kwarta ra na siya monetization ra na siya nga na ba pero ang uban is like ipag-save na nila mo dyan ako nabantayan sometimes like nato yung nabalita nga mura gani siya ka nag-den ba or ka mga group sa mga PDF file ba nga daghan kayong kuan mga ipang send nila na sila mga group chatting na like bro if na kayo anak no ako dyan ipalayo gid sa kanang kuan gid pohon ako dyan ipalayo sa kanang mga mata sa social media some problema if malinaw na sila nga magpuyo dira is magpicture siguro ka magvideo siguro ka pero kana na yung sometimes usahay nga na lang pero dili jud ingon mo gani tanang content nimo is mao na siya imong content. So mga bata na no yan pa mga tiguang sometimes. Nato one time nga murag tiguang is sabligan og tubig or kanang kuan kay baba like magyawa-yawa giatay ng mga tiguang dara niya feel nako murag nadala ra man po na sila sa kanang kuan kung kinsa may nag-ingon ana nila nga lola lolo ingon ni sa kanang video nga ato ang buhaton karon kay para mag-viral ta para mag-content ta daghan daw ka ng mga views mga followers nga na mga weird kayo sometimes kanang mga people with disabilities nagnato yung mga daghan juga daghan kay ko naktan-aw nga kanang mga autism gani ilang reason ana nga nag-content sila ana kay para awareness daw sa autism daw like para mas spread ang awareness pero the more nga imong tan-awon ang ilang content mag-scroll ka sa kanang Facebook nila it's like murag dili naman siguro ni awareness murag imo naman jud siguro ning ipangwartaan ay imong anak unya mao na ang na-result karon sa Facebook nga nigamay na ang sweldo like even if 5 million pa na imong views dara sa imong content $1 US dollar gina ang imong makuha na $1 kay na crowded lagi imagine good if kana tanan sweldo ani Meta
Asa man sila manguha og kwarta bang sweldoan ang mga videos kay nga ana like tanang barangay ninyo sweldoan ni Meta og ingani. Ya dili gyud siya ingon nga kanang trabaho kay naman gyud ubang content creators nga gitrabaho na jud ganina nila. You know, mo na jud na ilahang kinabuhi, mag-collaborate sila with other content creators, ilang i-improve ilang production, ilang i-improve ang audio, ang video nila, ilang ipalitan og nice nga camera. Tarungon jud nila ilang content, bakay mo naman jud na ilang trabaho gyud na invite sila o ka ng mga kuan mag-endorse sila ani mag-billboard sila dira na mga fiesta na mga gatherings invite sila nga na so mo na ginilang trabaho nga na pero ikaw nga kanang naghimo lang ka og page kay para lang jud mga kwarta ka ba kay nakabantay ka sa uban nga shit nam sila kwarta oy maghimo sad siguro kog page no kaya para at least nga na kanya sometimes is dili sila mo kagat kay wala man jud sila ingon nga kanang wala sila talent nga maghimo og content wala sila background nga kanang maghimo og content nakahimo naka content ra ni sila kay mo na bantayan nila sa uban nga shit mga kwartam day ka ani nga na ba so magpatakaran na sila maghimo og content ra mga low quality kayo sometimes kanang weird jud ng content nga kanang nothing one time nga katong tigo ang kanang babae niya ang content is like, guys, nga niyo ni siya pagsakay og motor. Yung motor, niangkas siya og motor. Like, naiga-drive diya sa motor niya, niangkas siya ni. Sakay siya. It's like 5 seconds ramon siguro to nga video. Yung nga niyo ni siya pagsakay og motor, guys. Motor, sakay siya. It's like, wow. Clap hands. You know, ganang kag medal, te. Tagaan ka mag medal. Yeah, weird kaya mga comments is like, wow, sa maning mga video wala man ko kanang wala ni pulos nga na ba pero you know para nila katong ga-upload is like ay para content na gini masweldoan na ni Meta in taon nga parehan na mi sa uban nga kanang sweldoan na gid sila yung makapalit na mig balay po nga na ang kuan ra gid sa life no is mon ngita kag tarong nga trabaho mo ra gid na para makakwarta jud ka wa jud sayon nga kanang kuan way nga para mangita og kwarta kay kana mga uban nga content creators nga kanang dagko na jud sila kwarta na sila mga sponsors na sila mga endorsements nga na dili po na sayon nga ilahang naabot pod ani kamot po na sila mo lagi na akong giingon lang ilahang himo nga main job nila ba nga mahimong content creator nga na so if imong i-compare imong kaugalingon nga nagsugod-sugod lang ka niya mura gani ka ganahan ka nga shit ganahan ko mga kwarta nga na ba kay kato sila wala man sila sa ilang mind kadong mga dagko na content creators ron sa ilang mind wala man na ingon nga mo na ilang first kanang priority mga kwarta inaari gid ana nila is kanang mga lingaw-lingaw lang mga binuang lang nga na ba niya mura gani nasikat sila nga na niya na sponsoran sila niya na sila sa billboard karon mura unsa tawag na ay kanang muna na siya ang result kunuhay ba sa ilang mga binuang ra in the first place pero if kwarta jud ang imuhang gipangita like maghimo ka og page maghimo ka og content kay para makakwarta ka unya dili gani ka makagat dili mo kagat wala kay views wala kay followers nga na then that's the wrong mindset yun it's kuan kanang mura for example mura na kay ana naghimo ka og tindahan unya ganahan na ka nga madato ka dayon kanang uban naghimo sila og tindahan it's like naningkamot na sila nga you know sige sila whatever na ilang mga pamaagi sa ilang tindahan hangtod nga ang tindahan nila is dako na gyud nakapalit na gyud sila nice nga balay nga na pero ikaw if maghimo kag sari-sari store niya ganahan na dayon ka nga automatic na ka nga murag makahimo na kag warehouse dayon ba it's like bro that's not dili na mo you know guys so mo nang ako wa na jud kay ko naghimo og kuan like wa na kay ko nag-focus og content sa Facebook. I don't know, weird na jud kay siya gyud crowded na kasi siya sa mukha na ko. Mura ko na fatigue. Muna siya gitawag nga Facebook fatigue. You know, every time nga kanang naa ka sa Facebook, kapoy kay kag trabaho no or asa makagikan, eskwela ba ka nga na. Kapoy kayo ka nga scroll nimo sa Facebook na disgrasya dito, na lumos, gimo nga reels, nalumos ang tao niya murag ay karon lang gid ni siya na ba nahitabo luya oy nalumos nga na ba na nangamatay ay disgrasya diri karon lang gid ni nahitabo na disgrasya nga na so like unsa man nga gikan kong trabaho no kapoy kayo ko ganahan ra ko nga kanang murag at least ako ang mind is like ma-relax kadali pero inig adto nimo didto is like na disgrasya diri na putol ang kaning nga na gi-salvage gi-murder napoy mga away-away diri na mga cheating issue dira na mga viral diri nga na mga marites dira it's like bro
pwede mo pahukay sa tagadali. Kapoy ba ni? Daghan na po kayo nga kanang wala na respeto sa comments nga na way respeto sa kanang ipang share, way respeto sa comments. Like, if imong tanaw ng kanang mga nag-viral karon, adto sa comments ana for sure na nag-awayay dara 100% na nag-awayay. 100% gyud na nag-awayay. Kunya kana pa gyud sila nga nag-away. Is wa pa gyud na yung mga gipang buhat gani sa ilang kinabuhi or dili man sa ingon nga kinabuhi like wala sila gibuhat ana sa ilang balay kundi mag scroll lang niya mangita nag-away dito. Lagi nga na gani. Di imagine good mangita kag away kadaghan bang oras nimo sa imong adlaw nga mangita jud kag away dira ni mag-replyan na jud mo dira jud. You know ligo kaila ning tahanan ni nag-awayay mo dira. Nganong di man na nimo mabuhat sa kanang personal life like moadto ka dito sa kanang merkado, mamalingke ka didto nga na ni mangita kag away didto di man lagi na mahitabo lagi pero if sa social media mangita kag away sa comments singana ba. Mo sometimes gaan ako nga di jud ako makita akong kaugalingon nga mangita ko gaaway dira sa tao nga wala ko kaila. Like for example na kay argument no nga nice jud kay imong argument imo gid siya pasabton nga mao na imong argument ang reply niya is like personalon ganiya. Okay di naman ni mao murag ang atong giawayan ani kay isang argument man ang topic man pero man ang maabot na makaanang kanang mga sa hitsura na ako sa ako ang naong nga na ba like murag personal na mga na di naman na mao ato ang giawayan mo nang di jud ako makita kong kaugalingon nga makita ko gaaway. Wa kay ba unsay mental kanang capabilities na imong kontra ba. Ikaw siguro is nice ang imong argument like kuan gud ka karang sakto gud tarong gud imong argument tanan tarong pero ang imong kontra is like kapataka na siya ka ng yaw-yaw dara so mura ganig okay kasayangan ra ako effort no nga ipasabot ni niya nga morning na ang morning kuan akong argument pasabton ti kaani pero di mo magets nya magpersonal na noon ka nga na ba 100% if mo adto mo sa kanang mga comments na dyan nag-awayay dara 100. Trust me bro unya like pareha atong reaction video no. Ngano dong di na kay ko maghimo og reaction videos katong kang tambay kapron TCP kana si TCP kana po na siya podcast like typical Pinoy crap man na iyang kuan TPC di ay TPC typical Pinoy crap mga Tagalog ba na sila pero yan ang wala mo ko ilabot ang mga Tagalog Bisaya man ta ang iyang gi kuan opinion reaction kang Pio Balbuena siguro na ka ng tambay cup ya weird ka ng tambay cup kay kalo good siya good na tambay nga ka ng brand nya murag mga rare man na siya nga mga items like mahal daw kay na kay rare daw kay ba niya yan ang lisod ginapagitaon nya samot nagpermahan daw ni Pio daw kay mataas daw na iyang price nga na nya mo to giingon ni TPC nga weird gayo ang imong brand kay para daw sa tambay o ang tambay is dili man na maka-afford ani kay tambay na gud sila wa sila kwarta nga na ba so weird kayo nya ana si TPC nga daghan kayo nag-ingon sa kuan society nga sa lipunan daw kay mga tambay kay way gamit daw mga basura nga na daw you know kay wala sila mga palamunin ra niya tinuod man sad gud na kay natambay man ko sa una like palamunin man jud ko sa una basura man jud ko sa una nga na ba unya weird kayo ang response ni Pio kay ngano daw mong gitawag minimo nga kanang mga basura like you know ang iyang kagat nga kanang unsay tawag na ay ni kagat siya or ni focus siya sa kanang word nga naka-trigger niya focus siya sa kanang basura daw nga wala ayo daw nga palamunin daw like ana si Pio nga ano daw ingana ang imuhang kuan pagtanaw na mo giingon ni TPC oy is like true man sad god kay tambay man sad ko sa una like ingana jud ba okay na siguro if tambay ka no pero motabang ka dira sa imuhang ginikanan ingana gani like unsa pa na imuhang matabang dira sa inyong balay guba inyong kuan paayuhon nimo or like maningkamot ka asang buhos ron or something ay nga na ba like, ikaw na pa mangita og pagkaon para ninyo pero anyways back to my kuan main point maong dili na kay ko maghimo og reaction videos kay di ko ganahan nga magpataka kay ako sometimes ako ang baba jud no usahay kantsaw kayo ko nga ba aware man jud ko nga kantsaw kayo ko niya dagang mga tawo ang makagets ana nga kantsaw ko pero dagang mga tawo nga dili makagets nga sometimes ang kanang ako ang gipang storya is like sarcastic gani I don't know sa pag-describe ng sarcasm kanang mga jokes gani nga murag reverse sometimes I don't know pero nga na ako ang humor you know dili kay ko mag kanal sometimes kanal jokes man ko pero dili jud kayo ingon nga kanang low I don't know
Pero anyways, ang kanang reaction videos, di ko ganahan maghimo na ana kay di ko mahadlok ko nga kanang ma-trigger na ako ang mga tao nga dili gani sila ka-gets or di sila makasabot sa akong mga gipangingon. You know, like dili nila ma-comprehend akong gipang storya ba. Ya diri jud nako ni nabantayan katong away nila ni TPC ug ni Kuan Pio. Like grabe, like kung saan man nimo ni pag-handle eh. If ako si TPC ato no, kuan jud siguro ko kanang magsisi ko ba. Kasi Bisaya nang magsisi. Kanang mura ganig nakaana ka nga may wala lang ko naghimo og reaction video ato eh nakakita na nung kung kontra nga kanang mura siya og kanang iro gani nga dili nimo makuan ba mura siya sigang aw-awon sigang mura siya lamok ka kanang samukon ka kay wala siya ka get sa imong point ingana niya mura nag-awayay na mo sa social media nagpataka na og comment si Pio sa iyang mga like imagine halungkat ni Pio ang mga content ni TPC nagipang komenta niya didto. Ni imagine ako makita ko gaaway kay nga na like di naman gyud ko ganahan way kog peaceful nga life na mo ganing naan ako diri sa Spotify or sa YouTube karon kay ganahan na ako kanang wala ra gud nga ni ra gud nga chill gamay rang mga tao kailan ako diri gamay ra ang mga nan-aw ani gamay ra ang kita nako diri pero if dito ka sa Facebook if maghimo kag reaction videos dito na mga wala naka-gets ani like imagine mga tiguang sa ilahang profile pictures like na ilang mga anak na ilang mga asawa dito or if babae sa ilang mga bana dito niya mag-comment rag pataka sa imong mga videos nga murag wala gani sila idea. It's like, okay, di man ikaw audience ani no? Di man ikaw ako ang intended target audience ani. Pero since crowded naman kaya ang Facebook karon so ma-appeal na lagi na sila sa imong content sa imong audience. Nga na gani niya. Maka-receive ka og mga weird comments, maka-receive ka og mga weird nga kanang mga engagement. Sometimes like weird mo kayo yung content nga ganahan karon sa Facebook is like kanang mga I don't know unsay ganahan sa mga people. Ang ilahang ganahan isang dili na ako ganahan. Mura na ang ako ang summary. Ang ganahan nila nga content is something nga dili ko ganahan. You know? Sometimes ang content nila is kapantay mo anang mag-video ra sila niya naray ka ng mga sentences or mga captions sa ilahang video. Dili ang description sa video ha, lahi na ang description or ang kanang sa ilaha jung video gid ba sa ilaha jung kana jung makita gini mo sa video nga mga captions ba. Lagi nga na ra ilang video mo sayo ra sila sometimes. Yan mo na ilang content, upload nila na mga background music na sayaw-sayawan nila na content na kanang caption dira. Makaana ko ba nga as a video editor mag-edit og videos. Makaana ko nga mauna ni inyong standard sa inyong kanang ganahan inyong content kadali rabaan ni mag-video ra ka dira sayo ra ka sa kanang naay music dira nga background anya magbutang ra ka dira og kanang tawa ka ng mga captions unsa man imong ibutang nga captions like actions speak louder than words nga na kuno hay na magsayaw ka dira og kanang mga background music kay imong ibutang nya imong i-upload daghan kay views daghan kay kanang mga like grabihan niya nice kay ang content kaano ko nga mo na yung standard mahimo ra man ako ni in less than kuan like magpataka ra ko kuan magkuha siguro ko mo sa ChatGPT give me inspirational captions give me inspirational quotes motivational quotes pwede mag-record ko nga magsayaw ko nga na pwede maghimo ko daghan kayo nga video nga na sometimes dili pa ko magsayaw kuan ra siguro scenery view nga na kasi karon nga ni mga kuan nga ni man ang mga content sa TikTok ipang-upload na ko na silang tanan niya daghan na kay kag views daghan kay followers kay grabihan sa imong mga wise words kayo ka ni ChatGPT ra gud to nako good grabihan like nice kayo ang imong mga content wow nya ako like mag-edit ko og videos whenever nga magkita ko na magsayaw no ako yung ma-imagine sa akong utok nga unsa siguro ang original gid nga video ani nga wala pa siya butangi og mga captions wala pa siya butangi og background music like unsa jud siguro ang iyang kuan ani kanang sounds nga na ba like for example na nag-video kay sa iyang background for example na mga manok nga nagtiktilaok dara or like ang iyang mama dai asa naman kaday nga na or like madungog nimo ang iyang kanang ginhawa like magsasayaw siya mga kanang gikapoy na gud siya gud hot na siya hangin nga na ba kay if butangan na nimo background music is di naman to nimo madungog tanan ang music naman nimo madungog mukha nga na ra ko mga shit ay kadali ra ba aning
content nga mga ingani. Nya sometimes kanang mga paspas kay mga istorya nga mga content sa puton jud ko ana gyud. Like kanang mga alright guys, narap to diri karon guys no kay wala na mo dito guys. Siguro nga video guys narap to diri karon guys. Ani ato na pud buhaton diri guys. Kaya ana ba like asa ka pa dong? Kanang gadali ka? Kalagot. So karon guys na ano pa to diri karon guys no. Welcome back to another episode na po nato karon diri no. I don't know, I'm sorry. Pero gamay ra mo kay makakita na ko ani so murag ato na ni ihatag ang tanan natong rant. Anyways, I hate Facebook. Di ko ganahan sa Facebook pero mura gani gamiton gyapon ako kay wala ko lain choice. Wala ko lain choice diri ko na known sa Facebook. Ako ni siya gamiton sa akong mga pang everyday life kay you know, long distance bisa kong iyab. Napod siya business pod sa iyahang Facebook page. Napod kay Facebook page pod. Unya kuan ka ng akong parents. You know, useful magud gyapon siya nga makita nimo ang ilang mga update ba. Like for example, kanang mag-post sila sa ilang mga Facebook nga naami diri karon, nagngaon mi panihapon diri sa restaurant nga kani or naglaag mi diri sa beach nga ana. So mura gani makita pud gani nimo so magamit gid gyapon gamiton jud gyapon ako ang Facebook. You know, OFW ko ta so gamit nga na gani pero ako na jud gilimitahan akong paggamit. Ako nang gilimitahan like weird mangugayo you know limitahan nimo. Di na kaganahan lagi mo ipang kuan ang mga contents nga ani nga na pero i-share magud sa imong mga friends. So mura gani di jud nimo malikayan gyapon nga mas tan-aw gyapon ka sige pang share sa imong friends ba. Unya kasagaran is mahadlok ang mga people kanang fear of missing out gani. Like for example na ma-viral dara na ka nang ma-trending unya mahadlok sila nga dili sila maka sabay. Or like for example na ma-viral dara kita na ka atong kuan katong video ni kuan nya mo na ka nga wala mo ka kita ato di naman kayo mag-Facebook karon. Ni uban nga wala sila lang mabuhat kundi mag-Facebook na lang gid sila gid. Kay para lang gid di sila ma-FOMO like fear of missing out. Di sila ma-FOMO. Kay yung uban kita ko katong post ni ko katong nag-viral karon nga post ni kani. Ano wala mo kita na di jud ko hilig ganang magtanaw na nila. Yan kasagaran sometimes mo ana ako sa akong ihab like babe kailan ka aning kuan kani nag-viral karon. Mo ana siya nga kana siya kay iya man nag kana pod iyang igsuon is napo na sila kanang napo na siya yung Facebook page pod. Unya ang iyang uyab na sa una is like kana po iyang mama na po na Facebook mura gani makana ko ba nga sana mo na like paano nilang family is like na diri sa Facebook like known sa mga people ang ilang life sa public you know ka weird like bro like imagine kay baw ang tanan sa imuhang mura gani kani siya anak ni kuan mama na niya mo na ilang balay nagpuyo man na sila sa kani like imagine if na dili ganahan nimo na kay basher unya mura jud gani para TPC og Pio Balbuena ba nga kay baw na sila asa ilang mga balay gani giingon na nila nga muna yung balay ni kanang ko TPC unya labayan og tae ni Pio dito yang balay nagbutang siya og tae sa kanang plastic niya ilabay niya sa balay kay mo man ilang balay. Like mag-vlog ka na makita ang balay ni mo dira. Bro, what if labayan og Molotov cocktail nga kanang kuan basiyo nga puno og kanang gasolina niya dauban nimo ang kanang basiyo butilya na ilabay nimo sa ilang balay. Di nga na wala. Di mo mahadlo ka na guys. Ako di jud ko moingon taga-asa ko. Mo na mong balay pero dili dito amo decoy dito siya nga balay guys. Kana mo na ang balay ni Allen pero ang kato siya nga balay decoy to siya. Di wa jud ko nagpuyo dito actually. Ako ra giingon sa mga tawo nga mo na siya akong balay pero akong tinuod nga balay sa diri. Nga na ba? Labayan na ninog tayo dira inyo nang sunugon diya nga balay. Go ahead. Kay di na mo akong tinuod nga balay. Facebook fatigue. Daghang kay mga walay respeto. Crowded kayong Facebook. Weird kayong mga contents. I don't know. Dili na jud siya kuan ka ng sometimes nga nagdagan kasi sila mga followers no mga millions pila pa naka thousand sila ang followers unya makaana ko ba anong sikat ni sila anong dagan ni sila followers unsay naa ni nila nga kanang gi-follow gid sila unsay influence nga nakuha sa mga tao ani nila kanang mga nga ba nga nganong sikat ni sila unsay nakapasikat ani nila nya weird pa jud kayo kay once nga kanang ilahang gipasikat no it's like mas ma-cancelled gani or na siya something nga buhaton nga kanang ma-backlash siya wa ma negative ang kanang feedback sa
internet ba ma-viral sila pero in a negative way. Baka ano ko sometimes baka ganong kani man gud inyong gipasikat. So minaagod ani niya nga kuan like, weird magud kayo nga uban nga kanang nasikat sila in a weird way. Nasikat sila kay na viral ang isa nila ka video. Nasikat sila kay tungod sa kanang mga weird mura ganig ang ilang kasikatan kay negative. For example, scandal. Nga na sila yung video scandal. Sikat sila na. Or naaba sila ka ng mga nabalita sila nga kanang kanang mga weird good nga kanang content creators nga nasikat sila tungod sa weird way. O niya, daghan na kasi sila followers, dako na kailang influence, ng mga weird kailang mga influence gani. Muna makaana ako nga, dire ako magsaba-saba sa Spotify, dire ako magsaba-saba sa YouTube, kay di man good muanhi ang mga people. The more ko nga lisod pangitaon, the more sila nga mawadan sila gana nga pangitaon ko. So mura gani siya exclusive rin siya nga community nga if maminaw mo ani then maminaw mo, if mo tanaw mo ani sa YouTube then mo tanaw mo nga na ba di jud ingon nga kana sa Facebook if ako ni upload dito na ay ka na mga target audience nga dili ang tanan ko target nga mao na noy na daghan na no kay mga comments dito kay akong target audience ani kana jung naminaw ani dili worth it ang kanang kuan fame dili worth it ang kanang kasikatan daghan kay uban nga ganahan mo sikat anya ko katong viral ko good. If asa mo kailan ako. Like for example, na-viral ka sa isa ka video nga kanang nagsayaw ko dara niya. Kabantay mo na mga dance craze nga kanang mga TikTok craze nga sayaw-sayaw nga na-viral sila no. Yan daghan na sila followers, daghan na sila kanang viewers. Unya ang ilang videos ising ana na tanan. Like mura ganig makaana ka nga. Unsa wala na jud kay lain. Like kapila dugan na kay kanang viral oy like pila na to ka months pila na to ka years ni nga ni gyapon imong content tungod kay na viral ka na so nga na lagi nimong content which is very restricting sa isa ka parihan ako nga puro ra Dota puro ra reaction videos nga na niya I know nga daghan kay kog potential kato naghimo ko gatong Dota nga kanang short film dili ra ko sa kwarto ato niya ganahan na ako nga kanang matry akong camera which is kaning naa sa luyon ako matry na ako kaning kuan murag light ba kay ma-change man iyang color aning light nga na matry na ko siya unya matry na ko akong mga gadgets mga microphones etc pero I know nga dili na ganahan ang mga tao na dili ganahan ang kanang ako mga followers sa Facebook ana nga ganahan mi og Dota ganahan mi reaction video unsa man na imong unsa naman na alin yun naman na mao nga na ba so mo nang ganahan jud ko mo step away kay kapuyan magugo nga wala ko'y makuha nga kwarta ato ang ako rang makuha ato is like ang kasikatan ang mga murag mo admire sila nako ba kay Dota reaction videos nga na pero di wa ko nalingaw nga na gani wa ka nalingaw kay naa pa kay mga ganahan nga pangbuhaton nimo naa pa kay kanang gusto nimong storyaan pareha ni mga podcast nga ganahan ko magyaw-yaw ra ko unya di na nimo mabuhat kay mag-reaction video ka dara niya ganahan nila is kanara mga reaction nga ganahan na gani hello oh my god kana may nga mga reaction ba pero if once nga magstorya na ka nga so ako sa ning reaction kadali guys niya mo ni siya akong nabantayan guys nga na ba mura gani pwede dili na ka magstorya nag-upload jud ko mga videos nga one time nag-upload jud ko nga nag-ana-ana ra ko sige sa akong mga facial expressions oh my god hello oh my god wala wing grabe like mga low effort ra kayo ba like wa jud gani kay ambag dra nga kanang essay or kanang mga reaction man lang ala nga kay mo may ganahan sa mga tao niya di man ko malingaw di mo kag Dota videos dira mag-ingon sila nga gamitan na imong passive mo na di ba ka mao mo gamit ang nga hero ay sa man ka ay kaano ko ba nga ikaw na duwa tagaan di kag mouse tagaan di ka og kanang unsa pay kinahanglan nimo ikaw duwa ako pa nimo no maghimo kag imong kaugalingon nga kanang Dota video kada magduwa ka na record pod nimo ba di kay di ba ka mao mo gamit ang awar gud na buguan ni mga di ka mao mo gamit o to di na ako mag-upload oy sa pa may makuha na ko ani nga di naman ko malingaw ani anya mo na siya ako ang Facebook fatigue di ko ganahan di ko like, limitahan akong kaugalingon pero need gyapon ako ang Facebook mag-upload ra siguro ko kanang mga mga inspirational whatever dara pero di na gyud siya ingon nga kanang targeted to everyone gyud ba o di ko wa ko na hinahanglan na mga weird nga kanang mga people sa mga I don't know unsay naa sa Facebook nga weird jud kay siya gid
Dito tayo mga idol, count me in tayo dito. Ang galing mo talaga. Idol talaga kita. Grabe ka talaga, idol. Ikaw talaga ang idol ng lahat. Count me in ka talaga dito. Like and share tayo dito, guys. Magtulungan tayo na umangat tayong lahat dito, guys. Dito tayo. Anyways, taas na kayo ng video. Lisod ako i-edit na ni. Shit. Ato sa itong shoutout ang mga ko, Shoutouts ba? Mga shoutouts. Shoutout ni Lloyd Villa Gonzalo. Yo, Idol Allen, isa ko sa low-key supporter since 5K followers pa imong page. Up until now, Dol, gasubaybay, gihapon ko nimo. Imong vlog ang isa sa mga naghatag og gasolina ng nganganong hustle hard kayo ko ron, Idol. By the way, na ako sa Auckland, New Zealand. Amping ka na Idol, Godspeed. Shoutout Lloyd Villa Gonzalo, nasa New Zealand, guys. Mga Kiwi. O yes, shoutout ni It's Ronyan. Sige mo na siya comment sa katong nato siya gipangutanan ako ang katong kuan. Introvert mo siguro to. Pero ato sa ning basahon. Pinaka na learn gid nako ni Moya kay be humble gid. Always gid ko na madunggan sa imong vids ay ang naka-realize ko na sakto gid, let them feed you with knowledge. Ayaw sa kwa ang kutsara nga gahongit nimo bisag kabalo na ka. Number 1 gina na pirme nako madunggan more podcast and vids yalin. By the way, miss your reaction vids sa Facebook. Honestly, gimingaw po maghimog reaction videos pero I cannot do it, man. I just can't. I can't. Shoutout po ni Lowid sa YouTube. Ano siya nga, boss, bro, Allen, salamat sa imong inspiring storya. I just want you to know, imong stories naghatag og paglaom. Padayon lang, upload pa more podcast. Ato ni, butang sa kanang episode nga, reading your comments. Nga na ba? Para ma-aware po ng tanang gipangbasa dyan ako gani. Very inspiring kaayo, Len, by Ivan Tetsuya 20. Ana si Mark Allen Navarro. Upload na Len, lami paminahon samtang trabaho. Oof! Bruh, this is what I mean. This is what I mean, bro. Alright. Ana si Kylo Romeo. Fights kayo, Boss Allen. Ana si Trixie 11. Boss Len, padayon, Boss. Ayos Don Carlo. So, na? Joshua Gakrama. Relaxing man kaayo Len, taga Bohol. Ana si Honey. Number 1 reason nga nung ni-follow ko nimo sa Facebook tungod sa imong pagkasibuano. Bisaya accent ragod pero dili ngilngig. Karon niya abot na gid kag Spotify padayon Sir Allen. Weird guys, weird para na ako tawagan ko sir. Sir kanang imong coffee. Soothing kayo imong voice, Boss Allen. Oh my god. Nothing beats a Jet2 holiday. Jabi Shopa o ganahan kayo ko Anilin padayon. Yes. Yes, tol. Yes. Comment by PJ Lapasa. Kanindot sa imo experience sa hotel by hoping to hear more. Yes. Kadungog pa dyan magdaghang yaw-yaw ni Allen, guys. So, thank you kayo sa inyong mga comments, no? Shoutout ninyo tanan. Moto siya mga comments akong Spotify. Let's see sa asa ka ng YouTube. 28 subscribers na ko sa YouTube, guys. Yes! Let's go. Naibagong comments ko an Marvin Villardo 1906. Lods, kano sa ka ulit diri si Bo? Makig-meet ko nimo. Oh my God. Dol, ay kung patya dol, mahadlok ko na makig-meet dol. Ayun kasi di na ako kabalik ka na diri sa kanang Australia. Boss Allen, share ka og balding story nimo, daghan makarelate ka. Upawon na pod. Upaw ko guys. Mao nagkalo ko sige niya. Yan na wala pa ko'y confidence nga share na ko na kay murag mahadlok man ko katawan man ko sige. So murag ganig din na ako na share kay katawan niya ko. Samot. Lamiya sa imong tingog dol ana si Kazard Lars. Tamis. Ana si Show My TV 571 sa YouTube. Dol, please ayaw ndang i-upload dol kay mo akong paminawon pero may karong ablik klase para ma-inspired ko dol. 4th year na rin ako basin mo undang ko ani more power. Dol ayaw undang 4th year na ka mo undang ka pag sure tiwasa lang ganagad gamay na lang utong mahuman na nimo niya dira na ka magsugod sa imuhang kuan story ba like sa imuhang arc gani first episode sa imuhang kuan anime nga ba ang mga kontrabida na noon ang mga gadala sa kanang salida di man dyan na sila madaog dritso kapantay mo na mga protagonist sa kanang salida nga magpapildi ba ganina sila di na sila ingon sige silang kadaog ba di na human na unta ng salida kasi sige silang kadaog magpapildi sa gina sila niya pila pa naka-episodes nga murag makuha nila ang kanang strength para mo bounce back gani nila tong lupigon tong kanang kontrabida niya makadaog na sila nga na rin na guys magpapildi pa magitaon na niya ma-realize na nimo nga imong dapat buhaton mo na siyang power ano mo training o kadaragod mga montage training dira nga na
Nya ini ka ending na is ikaw na makadaog kay tungod sa imong mga na learn, tungod sa imong training, whatever. Pildi na imong kontrabida. Boom, end of story. Next movie, nga na pud ba? Mga kuan man ta, kita may gadala sa ato ang mga movie. Ang movie, muna siya atong life. Kita gadala sa atong life. Thank you for watching guys. See you sa next episode. Boom!